Good morning. Nagsakay kog taxi paingon ko karon dito sa ilahan ni Sis Lini kay nag-order ko sa iyaha og empanada. Nya kay naaman pud sa Chai restaurant dito na lang sad ko mamahaw. Nya sayo kay mi nakakuan abot daw ang sakay dili pud sad ingon nga fully book kay liwas-liwas naman sa Sinulog pero datong mga padangaton Sinulog grabe jud fully book. Nya sayo man kay makaabot ang Trans-Asia akong gisakyan. Nya nagchat-chat lagi mi ni Sis Lini kagabi nangin ko nga mag-order ko og empanada kay lami magud kay ang empanada guys. Nya karon nagpahatod ko ni kuya adto. Nakalahos jud ko diri sa ilahan ni Sis Lini Wa damha. Nakabisita jud ko diri sa iyahang mansion. Uy kuya, salamat ya ha. Salamat so much. Unto ara. Di ara. Kaabot na ta guys. Nagkaron wato na to si Sis Lini nga magawas. To nang taxi. Good morning. Good morning. Ay, magkaulit, ikan. Ha? Sibo? Oo. Kamu nakapahuway good mo. Oh. Kaya datong kuan naman mo ni uli no Sunday. Dami rin siya guys. Hi, morning. Hala, oy, nabisi noon ka sa akong gi-order. Kira mo good. Hi, kumusta ang biyahe si Bo? Nakaabot yun doon ko diri. Ang gani. Kumusta ang biyahe? Dito, ha? Dito yung bantayan gina daan? Oh, niadto ko dito sa kang Alsien. Dito na sila pwede ba? Oo, sa iyang banan niya kay naa naman ko dito di ako na lang sa dahil diadto. Ang gani. Dili man fully book. Dili naman kayo kumana man Ginuok ko pag abot na ko dito kay kuan naman alas 7 naman kapin. Nga wala naman close naman kay 5 naman mo. Close naman ang ano Trans-Asia tikita. Dabi. Naay ka ng mga kuan bitaw kanang mga murag mukuag ticket. Nakakuha ka. Oo. Ako nabayaran sis, ginuo ko ang 2,000 wala supliin. Nagikuling nga. Mahal mo. Gani. Dagkuling ko kay ilang patong. Dako lagi kaayo nakain ko kay 1,300 ra ba ang kuan pamasahe. Gani. Magabarato na ba yun? Oo, nagbarato naman noon. Kumulo. Siya nga, tape na to nimo ay tape na to Nakuan ko na grabe mo tape, yahak na ko kaayo. Gani. Dili pa din mo abot na to sa kuan entrance sa Peso ang kuan. Primero rin nga, kaduha mo to ka entrance, Dani, isa ka entrance. Nang lapas ko. Ang lapas. Ang lapas. Sige lang, matulog kung ganito i-vlog. Angot. Lagi. Bitaw guys, nag-prepare si Sis Lini kay naman siya kuan restaurant dito sa kuan highway. Yan, na po dining dalhon dito ang mga niluto. Wala dito ba na kung mga sudan? To ana dito. Ito na dito. Di lang i-vlog, ito mo karon. Iko nga, naglapas naman siguro ni naglapas gidi ay si kuya wa na naglapas naman siguro ta. Awawa ko nakadumdum dato manggod sis. Kay murag naaman toy kuan daw. Tong rehas. Pasulod. Dito kan dari bikas. Kato pang sakyanan na to. Ang katong dadto pang pang sakyanan gadto pang tao. Dato mo baklay. Guys, paingon mi dito karon sa kuan restaurant ni Madam Leni. Nya magsuroy-suroy. Magsuroy-suroy mi karon diri sa guys, ubanon ako siya guys, ora na ko kauban tukuop. Kay mangutang mi kay naay gipautang nga. Mangutang mi nga 1 million. million. Ala, kuya wa madani sis matumba ba? Simbag ko. Ay doon ra madani Doon ra gani. Mana nakalaos mi kay ang gitiman-an ako kay kato mang alambre. Nya karon kay bakal naman ang gibutang. Mamahaw mi karon dito guys sa iyahang restaurant. Then pagka magpamahaw, mag-adto mi sa Lagingdingan.
Sakay mi. Salvador, ay nalagindingan. Oh. Sakay mi eroplano. Balik Cebu. Bitaw. Wa jud mi nagkabanding. Dani kay ngano. Dito man ko sa Cebu ang gi-priority ginako ang pag-upload kanunay. Kuha sa video. Gani man, Upload important unya. Na iyon lagi siya nga anang adto mi sa kuan sa 100,000 roses sa Cordova. Nya kay naapiki man ko apo ko ka mag-edit. Nya kinahanglan man jud nga mag-upload ta. Mao to nga wala lang jud ko nakauban sa ilaha. Banding. Tag. Dire na ni siya guys, himutang sa RER Phase 2. Naglapas mi. Dire na di ay siya. Nya kay dito naglahos man mi dito sa kuan. Layo-layo katong gate dato sis no? Layo pa. Oh, naglapas mi. So karon mamahaw ta guys. Kung saan na dana sis? Ha? Layo pang Liseo dani no? Katong unahan, kato dito unahan. Ah. Kaya dito pa ingon Kabuagan man. Ah. Gani. Dili na ni dool sa do exam. Save more ba daw na? Save more? Ano ba save more? Save more ka no? Tanong ni Luto, ano yan? Ah, oo. Save more na na. Naay mga sudan diri guys. Naay hotdog, naay lumpia, naay minuto, naay adobo, naay halang-halang. Wala pa jud. Si Sis Lini ra ang nagluto, dani siya jud ang nagulay. Kabalo siya magluto. Tapos, kani siya sis. Ay, init man. Halang-halang ni siya sis. Manok. O gigat ano, wala na ko lang eh. Ah, walay halang. Wala may sili noon, kaya butang. Wala naman Ay, yung mga lauya. butak. Ha? May lauya. Ikaw, sa may mo ha? Hindi ko kaon. Ha? Hindi ko kaon. Yan, mahaw. Nga naman. Hindi ko dahil naman tara ko. Ayun sa man, adiritso na ta karon. Ha? Adiritso na ta. Hindi ko man, magbuhat ako. Abayinis pa ka. Adani na kulat Dahil mo. na ulat. Oo. Ha? Dali na ka. Kami ako ang tao nun din. Sin sa ilo dyan na. May lauya din ako. Giniling, halang-halang Ang eh. ako ang halang. Pero ako sa Ay, sa sabaw dyan. Galauya. Lauya. Kanila ako ang. Ay, nila dyan na dyan. Ako ang. Ay, nila dyan. Ay, na pabayari dyan. Ayaw na. Oh, lauya guys, oh. Init pa jud kaayo. Sama ka init sa nagkuan puraw. Uy, ulitaw pa rin manghot sis. Oh, yun tao. Ulitaw ni siya guys, available. Available ka? Ha? Ba available ko na siya guys. Karas sis. Manghot ka ba mo? Ito ni kuan ni Angelo. Angelito. Ah. So ni sa kong brother-in-law, so ni Jan, sabi yung bana, yang bago lang bala sa so. Ah, oh. Kapag isa lang, wala ko sila kumutulong. Ah, mga available gyapon. Hello, uy. Okay kayo. Ganahan ko dili lang ko po yung sis. Tihugas. Tihugas ko sis. Wala mga available o kanyan. Oh, sus daghan available dani no. Nya karon magkaon ta dinhi guys. Nya kanya to power bank. Gamit ko sa niya to power bank no. Ay magkaon ta sis dungan ta. Ha? Ay nagkaon na day ka? Hindi ko mo lagi. Adi ka kaon kada buntag. Ba kapira ka. Kapira ko. Bakit mo ayo? Kaya sa sabi ko. Wala ayaw na da. Kanila ko ang Ayaw, kani ko. Dili na ako kaya. tunga lang kanon ha. Mahain ko sabaw, darling. Asa mi daw? Tunan. Una, yaan. Naon na guys ha. Yan ay. Palihog isulod ang upo sa sigarilyo sa basurahan. Bugid sa nay kalagutan nako nga ang kanang bitong manigarilyo nya maskin asa nang ibutang. Dira oh, na.
Uy, alin na kaunta. Agpanigarilyo ka. Aw, may gani kay nalo niyo. Lagi ko na tay kunin mo dani sis. Unsa ni siya? Puso salad sis. Puso salad daw kani kuan ubod. La mga unta guys. Oh. Mahaba ko. Alam mo ilis pa ka? Oh. Ah. Dani lang kulat ha. Okay. Laag ta karon. O, wa ka kay lakaw karon. Wala ko kana na gani. Sige. Oh, kana ko lagi naglag ta kay magbukbang ta pinasong ito. Gani. Guys, paingon nami amo nang imit karon ang among apam. Among apam ni Sis Lini. Nato dani pud sa likod. Mga apam. Among imit karon among mga apam. Abang-abang mo kay Excited na ba mo? para makaapam na taan ni. Bitaw hapit pa mi dito sa tindahan kay naay sudan nga i. Sa kanya ni sis. Oh, di na. Dana sis andi di. Dana. Nag-charge wala. Church na. Uy, gamit kay ni sis. Ngay, ugi kini ko kuan ba? Dugay. Unya na makoy. Nakoy order nga empanada. Lami kayo yang empanadaan ni guys. Kung taga diri mo sa Cagayan de Oro, pwede mo mag-order sa iyaha og empanada. Lami kayo yang empanada. Saban man ako ikuan, saban ipadala. Van mo. Oh, kung may mag-order, saban ipadala. Lami jud ang iyahang empanada diri guys. Mao nang kung taga Cagayan mo, pwede rasan mo mag-order dani sa iyahang empanada. Nindot sa kasisno kaya yung mga manghod na di dagi tipok nimo sa inyo ano. Danang sila no. Agit sila tanan. Api lang yung mga papa. Oo. Nagkatipok gid mo tanan diha. Magani kami yun. Unsay sila naman nila sa Ana po ila makita income. Oo. Pero kanang kuan restaurant ninyo gitabangan gyud na ninyo. Dinabanga mo dana. Excuse Sa me. pagkakaroon ako then sunod ko magtrabaho na po siya na. Ang nakanindot magud sis kay ngano na plaster na mo. Bilay abang dana gani. 25. Oh, imagine 25 bra. Sa hapon wala mo display nga Na. snacks. Tama na alas 2 ang Purot na tanan. Si Then, Sis Mercy ba nagundang siya ba? Ah? Dala sa kuan ba malinguan? Wala siya nagtinda sa ilaha Davao. Wala nalugi siya. Lagi kay naman ko yung karibal ba nga kuan? Nya. Ang kato yung mga karibal dito kay mga karaang kuan na baya. Oo, karaan na gani. Nya. Ang usap pod sis. Diha ra niya kwaon tanan. Ang mga ang mga panggastuhon niya. So akong gignan siya nga. Akong gipangutana siya nga, man ka nagkuha sa imong kuan, renta siya nga tapal ko. Di ko nga. Ay, di na pwede ti kay ngano. Lagi tawag. Gawa siguro og ang gikuha nimo sa renta dito gyud sa kita. Siya nga dili man kay agakuhaan man gyud kanunay kay estudyante baya, nabi estudyante. Namo to yung ko nga ay ayaw kay lugi ka dana. Lugi yun. Lugi Hindi ba ka yung dana. tanan adlaw nga mahurot din ang sudan? Oh, na ako noy time nga dili agharot ang sudan. Oo, naman yun. Sayang. Ya ayhan nagit ka magkuan bitaw kanang magkarinder o mag-restaurant kung Kanang ikaw sa unang isa na nga kuan oh, kadang wala kay kuan ba? Lawa kay karibal. Wala kay karibal. Oo. Yang karibal nimo kay mga Manggita kuan na. pod o May namang luto anang may nagit sila ba? ya samantalang bago pa kang sugod. Diferensya jud. Nya diha tanan kuhaon ang expenses. Di lugi jud. Nya kay ang yang vlog dito sa Davao kay di man hinay man views. Views ba kay sa dana? Ay ko nga. Undang na lang ka sa karinderya. Daw balik diri sa bukid. Tanaw karon sa bukid di nakapundar siya, nakabayag siya. Labi si Gerald, balhin lugar. Tuara siya dito. Ato pa dito, balhin ato dani. Ambot lang di isa to maguhi diri. Ah. Okay, murag kana bitong naanad nag syudad.
Ang kato ganing isa ka lagi si Miggy nga. Di man ganito ag kuan. Lahi mo Mamay ginang. man ko si Gerald, kaya ma'am tumuha na oh. Istorya sa vlog niya. Malingaw ko doon kay binayit ito na yun. Oo. Ay, guys! Mga anak ito na yun. Gani. Ano kung lutuan ka, magluto ko karon. Ang pag-vlog man gud siya sa pagpugi ng yun. Mo gani, ang pagpugi lagi doy. Mga kada-kada lang ang focus, makakuha, di ka ba yun? El Salvador City. Diyan namin guys sa El Salvador. Our Lady of the Snow Parish Church. Diyan namin sa Lagindingan. Tabuhon ako akong apam. Dala ni siya guys, parang sa airport sa Lagindingan. Kaysa una ang airport kay dito naman sa kuan, Lumbia. Nya karon na diri sa Lagindingan. Magkita na jud mi karon sa akong apam. Abangan. Sabi tao. Hala, dagat lagi na sis. O, dapat. Ah, Naka-airplane, nung pakuha na pa. Ano ka? Cebu Pacific. I-video na siya ka na, palupad siya. oh. Napalupad na siya no. Palupad. I-zoom ba, i-zoom? Isom na to, isom. May balik ang apam. Nibalik ang afam sa kuan guys. Nibalik ang afam sa Los Angeles. Wa na. Bye-bye. Napaguan na siya sis. Dito naman ito, mukha mo nakaroon. Mulupad doon na karon. Pero, hindi ito siya dahil. Hala. Bye-bye, afam. Guys, akong apam nibalik sa Los Angeles. Masalip na siya. Natuan na. Dito na siya magkuhan. Mag-ikon. Ano man to awa na, gamay na kay siya. Tara. Bye-bye. Bye-bye. Guys, diri na ni siya sa El Salvador. Ay, di man ni El Salvador, sis. Lagindingan. Kung ganahan mo mukaon diri og mga seafoods, naa diri. Tuada to na area, guys, oh. Ako ipakita sa inyo karon ha. Asa man ta mag parking lot. Dato lapit sa naikanding sis o unahan. Kuya sa ilang parking adana sis. Kuya sa ilang parking dani kay na may mga lubi. Ang gani. Kakasog mahulugan sa lubi simbak ko. Hala diyan nami diri guys ha. Dito na to sisa. O sige sige. May cellphone. Ay, kanira. Dito naman ito eh. Ayaw, kanarang kuan. Taka? Ay, mga charger na ito. Taka? Dili akong charger ng isang. Diyan nami guys. So, ipakita na ko sa inyo ang mga seafoods karon nga available diri. Anytime siguro sila na diri sis? Oo. Kada adlaw sila na adani. Ah. Hala nindot diri di ay kay ngano, naay mga seafoods. Lagindingan ni siya guys na area. Hala mo kaon ta, diri ta maniud to karon. Ay ting paniud to naman sa siguro sis no? O, ting paniud to na. Unsa man di mo kuan? Alas 10 na. Yan na po'y dagat diri. Pwede sad magkaligo siguro diri no. Pero murag dili man white sand. Bato-bato man, bato-bato. Lah, ali na mo kay mga na ta. Nya ang ilahang parkinganan dani delikado pud sad kay naay lubi. Nya bungahon ra ba ang lubi? Ang delikado og mahulugan. No? Kinahanglan nga follow up na lang gid sila sa kana mga laya-laya dani. Hala uy, kaon tag kinason. Kinason kasagara dani sis. Kinason. Hala uy, pili ta to sis. Diyan na mi guys. Napoy mga wala na may kuan day oh. Hi mga madam. May udto. Hindi na pagkayo, oh. Ha? Init pa. Unsa ni siya? Init pa. Bagong luto dili siya guys. Ilang kilo Naay unsa ni sawang? Ay sawang. Saang? Naay dako. Naay dako-dako. Ang duhaw. Naay gamay. Ando ni ba?
Si Mami Jupeta. Si Mami Jupiter lagi. Ay, dili. Ako si Maya Mia. Maya Mia. Si Madam Jupita katong sa Lanao. Ako si Papa Mario. Si Maya Mia. Hi, Madam. Balinguan. Kuha na mo, Misamis Oriental. Inya, Madam. Adapti. Diri na mo? Agosan me. Agusan. Misamis ulit ang gaan. Cagayan de Oro, Japon. Going to Bububa. Oo. Hala no. Kiniinit. Ano ato sis? Oo, kani Sa kilo. Madam. Sa kilo. Pilang kilo dani, Madam? 180. O, isa ka kilo. Gan kayo din oh. Usa na siya, sis? Balat. Balat? Balat oh. O, sige, balat. Ha? Puti nga balat. Naday puti, balat na balat ito. Hala na saging. Hala, unsa man ni nga saging? Wala si Kwan. Ngano na inani man ni? Sikat na vlogger. Sikat ka vlogger. Haya. Nakuan mo biya ho? Napagod na? Ay. Ang sobrang mo. Pagod na. Pwede pa balik. Di naman siguro. Pwede pa balik. Naman ilang. Lami ang balat. Puti lang mo na siya. Pilang takos di ay? 35 ang takos. Mula misa Di balik tulo 100. Ano to? Tulo 100. Hala sis, tulo 100 ato dani sis. Kana. Mm. Kani isa ka kilo? Sige. Kilo may balot. Isa ka kilo na ni? Wala pa? Otro. Sige, wala pa. Dati ka oh. Sige, dito ta sis. Ano, pwede na din dito maglingkod. Oh, inya pag ako dito. Balot din to. Sige. Balot din yan. Marabo iba. Diara ni siya diri guys sa Subahon, Lagindingan, Misamis Oriental. Daghan kaay mga seafoods ari nga mapilian. Nay saang, nay kaang-kaang. Ay ka tagya dani ti. Ibalot. Kanira pud mo hati. Anan. Asa kanita nanti. Hala no, dato. Kani luto na ni siya ti. Pila man sa ni siya ti? 100 di siya. So kani ang muy 180. Kana na. Morning amo ah. Ano siya? Rice tayo. Ato ana mo adat to. Balang rice sila ng rice. Rice nga mais. Wala no. Rice. Tang. Kuan lang. Ara inyong balat mo ba? Oo. Kaya nga bugas. Bisaya nga bugas. Kani kay mais ni guys oh. Mga unta. Kauna ta kay. Si Bailot ati may padere ka para uban mo. Uban mo sa video. Di man okay man sa kay ana na dapat ya. Dumi kay ng balat do. Kaunta guys. Wala may asin di ay. Asa wala asin ah. Kay di ay. Agi di bugnaw isa. Kain lang. Duha. Adto ka tibol lang ipakita si Mario. Balat guys, kauntag balat. Humok da. Buti nga balat. Dani, may share ko. Awas ka dito. Buko ka dito. Ano na yung bayan? Mag-CR mo? CR. Jeez, ang... Jeez. Arapit sis? Dali wala yung bayad mo. Tora kato. Di ami karon sa Tubahon Aquamarine Park. Resort ta dinhi sa Mangrove. Dagan siguro dani kinasunsis no?
Unsa? Kanang litob. Asa? Litob. Litob di ay. Oh. Ako na puti lagi. Ambot ba unsay bay litob unsay kuan? Sa puti. Oh. Muna to. Murag wala na ninilagi kuanda kay ang dito kay guba-guba naman oh. Dito raw na ano na duwa dagat yun maliguan. Dito. Hinay-hinay madam, kay malusot ka madam. Say na kag malusot dani oh. Nindot jud ay diri kay ngano naanay mga cottage ari. So siguro ang sa unahan na ay dagat diha. Hala tan-aw na to guys. Relaxing kaayo dani oh. So di aray mga cottage ani. Please observe cleanliness. So lahos pa ta dito sis or dani ra tataman? Napay tumoy dito. Nay murag barko dito madam. So lahos mi dinhi kay pila entrance gani dani sis? 30 pesos. So kani siya madam, mo na siya ang cottage. So 500 siya. Makaliguan din ni dana. So karon hunas pa man gamay ang tubig. Dagat. Nindot siya guys kay mura siya white sand. Tanawa. No nindot no. Hala, nindot siya diri sis. Ha? Luag na. Katupag anhan niyo sis, dili pa ingani. Titanic 3,000? 3,000? So, kanina tanan. For the whole murag family ko ana. Ay natara ka gamay ba sa una o yan kato dito. Kauban na ni siya dito. Kauban. Kabuk ra ka na tapos. Dali sala picture ni sis dana o. Mo ka dito ba na yan. Ano? Grabe ka kuan guys oh. Kuan lang ang yahang dagat murag na ay unsa na siya sis? Tumog. Ana ang sagbot-sagbot. Ano ba? Char. Mao ba? Kuya danig malahos ka ni bayutag ka. Di ba? Pachada. Lomo sa kopi be. Pachada siya. Oh, di ba pachada no? Picture na ba picture? Oh, so kana tanan diha guys 3,000. Parang kuto ni mo matay. Nindot siya guys, no? Inawa. Bakay halas dani sis? Nindot siguro siya kung taob, no? Dani sis ba dani? Dani sa sis. Dani sa ka. Dani ko. Naapod sad salbabida dani nga pwede abangan. Naapod sad life jacket pwede abangan. Tagpila kang abang dani, no? Ha? 50, 20. Oh, kami kahibalo kung pila ang kuan abang sa salbabida, life jacket. Nindot siya guys. No, relaxing kaayo din. Guys, paingon na pod mi karon sa Divine Mercy diri sa El Salvador, Misamis Oriental. Ladiana mi sa Divine Mercy. Wow, nakasulod ko nga wala damha. Nakaanha ko diri nga wala damha. So kung Semana Santa guys, dito ra mo agi sa Pikas katong naihagdan-hagdan. Nya karon direct na mi diri sa taas. Sa taas na ta diretso ari sis. Oh. Kaya tagamay pasulod ka. Ana sa day maparkingan. Hala no. Diri guys. Naana jud mi. Here na. Magsuroy na ta sa Divine Mercy diri sa El Salvador. Sis, magdagko ta sis. Oh. Tagpila man imong kandila. Hi, madam. Vlogger. Vlogger. Tagpila man ni siya. Kani siya ma'am, 150 na siya ma'am. 150 ni siya. Yes ma'am, kompleto na siya sa mua ma'am. Kuan man ni siya. Pula, nay puti, nay insakto ni siya. Na siya. Nakapalo ka sa ako ate. Hala, salamat. Nay nakaila sa ako guys. Before guys, makasulod dito sa Entrance? entrance. Main entrance?
Oh. Magsuot og ingon ani. Oh, nga ni ka kung makasay ko, maka-short ka. Kanang above dani. Oh, kung above dani, kaya mo suot kay ngani. Pero kung nga na holders na dili na. Okay ra. Dito na. So di na ko musuot ani sa ilahan ko. Dili na kay pasa man imo. So diretso namin dito sa taas. Dito na binigkuan. Kuan kana ang airport. Oh, airport. Nga Napalaw mo gud siya kay uli ang afam. Ano uli na ko apam. Nanigampo na sa Ginoo nga safe ang iyang kuan. Safe ang iyang travel sa Los Angeles kinasunugan ra ba? So ayan guys, karam nami dari mag-ampo mi mandag ko. Ano ko na tuto. Wala damha nakaanha jud ko diri sa Divine Mercy. Nya naa namin napalit na kuan kandila. Hala wala tay puspuro sis. Naman dito. Naa dito. May dinakutan dito. Dani ta magdagkot. Naman lagi kandila sis oh. Pwede pa dani. Pwede ra ta dani Kada ang gagmay idagkot dani. Kato rang gagmay. Paranda ko ito kita kong ko. Sige. Dagan kayong salamat sis Lini kay nakaabot jud ko diri. Gi-sideline na lang sad namo paghapit kay nag-ato malagi mi sa Lagindingan. So karon di ana jud mi diri sa taas sa Divine Mercy. Kana day siya simbahan day na siya na ay misa diri kada alas 3 sa hapon. Alas 3:30? Oh. Alas 3:30 sa hapon. May dire siya for daily use.